Tungod sa kapait sa kahimtang sa panahon karon, bawal magkasakit. Bawal magkasakit. Mao kanang ang SCED Marketing, ang tighimo sa mga SCED marketing products. Karon magadalit ka ninyo sa Kasikas sa Panglawas. Kasikas sa Panglawas. Luzon, Visayas, Mindanao sa kamayang adlaw kaninyo tanan ug welcome na usab sa ato ang pagpanaguban ana napud kining atong paghatag kaninyo og impormasyon kaalam og kahibalo pinaagi nining atong produkto nga 100% gayud nga makatabang sa atong kalawasan. Sa mga kaigsunan nato karon nga nagpaminaw ug naglantaw timali kanunay mga igalang igsuon nga adunay daghang kayong ikatanyag nga kayuhan ang atoang lawas nga makatabang sa pag-alim sa mga balatian. Timani usab kanunay mga igalang igsuon nga aduna kitay kapsula nga 100% gyud kaayo nga makatabang ilabi na kung kita adunay problema sa pagpangihi, adunay problema sa digestion, adunay problema sa ginatawag nato ang mga liver problems. Ang ato ang SCED Kogon Herbal Capsule. Ania ang mga benepisyo kung kinunay kitang nagainom sa SCED Kogon Herbal Capsule. Ang kogon nga napamatud-an nga makatabang sa atong kalawasan. Una niini, taas kini siya og hydration sa atong lawas. Gumikan kay 96% man sa ato ang lawas sa tubig, importante nga matabangan nato kining atong lawas. Ang kogon na pamatud-an nga aduna siya taas nga content sa tubig, nagahatag kini og hydration sa ato ang mga lawas. Ug usab mas refreshing pa kini para sa ato ang lawas no ilabi na kung panalitan init ang panahon. Ang kogon makatabang kana siya sa pag-refresh sa atong mga kalawasan. Gumikan kay nindot kaayo og ikatanyag kini nga kaayuhan sa lawas. Aduna pud kini pagtabang sa inflammation ug stress sa atong lawas. Gumikan kay aduna kini mga natural antioxidants ang kogon ug usab aduna kini siya flavonoids ug vitamin C nga mutabang makigbatok sa mga inflammation or kanang mga pagpanghupong sa sulod sa ato ang mga kalawasan ug usab nga maghatag problema sa ato ang mga kaugalingong lawas. Aduna pud kitay pagtabang sa ato ang blood pressure kani atong SCED Kogon Herbal Capsule. Gumikan kay ang kogon aduna man kini siya potassium nga na pamatud-an nga makatabang nga balansihon ang sodium sa atong lawas nga kapag sobra na kayo kaparat ang atong mga ginakaon, ginatabangan sa kogon nga makontrol ang ato ang asin ug ginapataas niini ang atong paglaban sa pag-angkon nato og taas nga blood pressure. Makatabang pud kini sa atong mga panit no ang atong kogon gumikan kay na aduna kini siya hydration plus vitamin C plus of course aduna kini siya silica content nga makatabang sa pagbawas sa ato ang mga pimples, dryness ug usab mga ginatawag natong early wrinkles. Ug usab makatabang pud kini siya sa ato ang skincare nga gikan mismo sa ato ang sulod. Munang nindot kayo kining atong SCED Kogon Herbal Capsule mga igalagison kay daghan kini siya angkon nga pagtabang kanato. Makatabang pa kini sa ato ang mga bukog ug usab sa ato ang mga kanutahan. Gumikan kay aduna kini siya ginatawag nga vitamin K ug minerals ang ato ang SCED Kogon nga napamatud-an nga makatabang sa pag-alim o pagpahimsog sa atong mga kabukugan ug proteksyon usab sa atong mga joints. Ilabi na sa katong mga kaigsunan natong kanunay nagapanakit ang tuhod o baka kanilang mga balingkawang kanang adunay sciatica, adunay arthritis, adunay gout, no? O baka rayuma, makatabang ang SCED Kogon Herbal Capsule. Dili lamang sa ato ang pag-amping sa ato ang mga kidneys, sa ato ang mga atay, sa ato ang urinary system, no daghang pagikatanyag ang kogon yung maayo sa atong kalawasan. Timani kanunay mga igalang igsuon nga ang SCED Kogon Herbal Capsule nagaangkon kini sa kogon plant. Aduna pud kini siya banaba ug panyawan ug napamatudan usab nga nindot kini siya nga mutabang sa pagpahimsog sa ato ang mga kalawasan. Gumikan kay angkon niini ang mga sangkap nga gitun-an nga makatabang gayud sa pampahimsog sa ato ang mga kalawasan. Timani kanunay mga igalang igsuon ang SCED Kogon Herbal Capsule ang produktong herbal sa SCED Marketing adunay gahom sa Kogon plant. Aduna pud kini siya panyawan nga tanom ug usab aduna pud kini siya banaba. Munang nindot kaayo ang ato ang SCED Kogon Herbal Capsule gumikan kay angkon niini ang mga makatabang no nga mapahimsog nato ang atong kalawasan. Plus aduna pud kini siya paghatag og depensa nga dili kita madali-dali kataptan sa mga chronic diseases gumikan sa gahom sa panyawan nga tanom. SCED Kogon Herbal Capsule ang Kogon plant basta kogon lawas bas kogon. Yung nabati ang atong Kasikas sa Panglawas hatod kanatos maayong kabubuton sa SCED Marketing. Ang tigama og tigapon sa mga nagunang mga SCED marketing products sama sa SCED Panyawan Plus, SCED Panyawan Garden Capsule, SCED Kogon Herbal Capsule ug ang SCED Liniment Oil. Apil pa ang atong mga SCED Celebrity Soap, ang SCED Celebrity Kojic Soap ug SCED Celebrity Beauty Soap. Kasikas sa Panglawas. At ang ilang gyapon kini sa sunod nga gayon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.